na jud ninyo ang mga lamiang kaayo nga lechon sa CARCAR. RUTCHELL's Lechon. Oh, yun. Basta. Hey, what's up mga Megs? Ka-familiar ba mo sa place? Well, dili mo taga CARCAR kung wala mo ka-familiar. Charot. So I'm here ay sa CARCAR Public Market. Kina-crave tag lamian nga lechon. So I'm with Ma'am Shitin and Daddy Ining. And we'll be meeting our co-BYC or Bisaya YouTubers Club. Char, invite bito mi uy. Sa isa ka lechon stall diri sa CARCAR Public Market. Ang RUTCHELL's Lechon. So guys, nakita namin nila So, nagkita namin sa among mga ka-BYC. Meet Ka-Anghel and GMT Mindset. Please visit and follow to their social media mga Megs. Believe kami anin nila kadaghan kayo promotions. Ang wisik pod garo mo no. Ug sa dihang. Nakita na jud ninyo ang mga lamiang kaayo nga lechon sa CARCAR. RUTCHELL's Lechon. Thank you so much for inviting jud. Nabusog pa jud mi ug nakatilaw sa inyong nutshell finally. Available po nila dire mga syae, dinuguan, any lamang loob sa yubabs. Naara sila available also lamiang atsara and the best nga suka. So daghan day mga nakaila and nanagad gyapon ako diri no. I thought nakalimtan ako, syempre, nidako na biya tag very light. And wala na sad kaayo ko nag-vlog atong yawit-yawit na ako. Guys, nakita namin gusto guys kung asa may mata. So yan, nisaka na mi second floor sa ilang public market. Para mga una, first time day na mo diri. And na-amaze me kay naaday food court ang ilang public market. Sa amoa wala pa pero maybe soon. Di lang jud ta magdali. Charan, murag wa may kaabot 20 packs. Pero look, unsa kada ko ilang gihalad di ang chill no. OMG, mukbang na ni. Init na kayo. Lamay lang na sa spot dyan. Oo, tagka na kayo. Kanina, sugdaran ka dito. Oo, sugdaran gini. Iya ba? Oo, yun. Basta. Shoutout ni Kuya Marps, guys, nga upat ka ay. Butan o galante. Bapo si Kuya Marps. Kaya? Ang lechon mo ba? So after na mo nagmukbang, charot, lunch, gibalik na mos ubos ang lechon as you can see. Ilahan ang giyayungan dirang dapit. Ang sobra nga perti pa yung daghana. So ipa-chop nila sa ubos. Bigas ilahang ipa-take out na mo. Ja, Chin and Baby Yael, humanda. So guys, shoutout ni Ma'am RUTCHELL guys. So this is the owner by the way, si Ma'am RUTCHELL. Thank you. Grabe sila ka mga hospitable and kugihan kayo sa ilang business. Thank you so much again, RUTCHELL's Lechon and stuff. So we're going home now and look, unsa kadaghan namong bring house, grabe. I cannot mga Megs. So thanks jud kaayo RUTCHELL's Lechon sa CARCAR. So silang Kuya GMT Mindset and mga Ka-Anghel is napay mga ganap later sa San Fernando. So naulan ta dirang dapita mga quest no. Salamat na. Wait, while pa daw miss among motor nga giparking, gitawag lang naman kong mga followers nga nakailag hapon nako and nagpa-picture sila. Thanks mga ati. Laban sa mga negosyo. Work lang jud hantod ta mo asingso. Ja, naagya pa na akong mga rhyme no. Okay, so that's it for today's video. Thank you so much for watching. So if you're craving or if you have celebrations and looking for very lamian nga lechon, just contact RUTCHELL's Lechon Facebook page. Mo-deliver na sila or you can also visit them directly silang lechon stall sa CARCAR Public Market. Bye!